Hi, maayong gabi sa inyong tanan diha sa Pilipinas, ilabi na sa mga family ni Richard Coguet. I just want to tell you that we've been praying sa imuhang family. Nagaampo mi para sa imuhang anak, ilabi na kay Trixie, sa iyang mga balatian nga iyang na-encounter ning kinabuhian. Apan nagpasalamat mi sa Ginoo nga pinaagi ni Anthony na kahibalo mi sa situation og nakahimo usab kami sa pag paningkamot kun unsay dapat nga buhaton aron lang gyud nga makatabang sa situation. So sa istorya sa inyo ang kinabuhi, nakita gid namo ang sacrifice ni Richard kay nakabalomi nga sumala pa sa kay Anthony nga na kay mga anak kunya imong gibaligya ang imuhang balay ug ang inyuhang mga kabtangan aron lang gyud nga makatabang kay Trixie sa iyahang health issues. So kana nga pagmahal sa family mo nang gikit na kanang makauna-una bitaw ta nga isa sa imuhang anak ang naay sakit unya nag-sacrifice ka nga imuhang gibaligya ang inyuhang puloy-anan aron lang gyud nga matambalan si Trixie. So sa imong pag-sacrifice nakita sa Ginoo kun unsa ang nasa imong kasing-kasing, mao siguro na nga wala pod ka gipasagdan sa Ginoo nga naagi mga paagi nga ang Ginoo mo tagbo sa imuhang mga panginahanglan. So sa atong kinabuhi kanang bisan pa sa mga kalisod bitaw nga atong maagian, apan di lang ta magpakawala og paglaom sama sa giingon ni Anthony sa inyo nga gigamit siya sa Ginoo nga nagpadasi nga ay dili magpakawa sa paglaom nga kung naa lang tay pagtuo sa Ginoo kay siya man ang nakahibalo sa kaugmaon sa ato ang tanan ba. So sa ako abitaw nga kinabuhi pag anak ako sa Pilipinas atong August, first time na mo nga naay family reunion. After sa reunion, August 8 man to. After sa reunion, it was August 23. Sa amo ang balay pagyod, tunga-tunga sa gabi wa ako nagdahom nga na-accident ko. Kay taas man, nahulog ko sa pultahan. Ganyan sa bagoy, mutuyo anak nga mahulog, no? Abi na ako nga katong panahon na anak nga gabi una, grabe amang kalipay na ni hapon may, kabayas ako mga isuon. Wala na ko damha nga anang gabi una, hapit yun ko na kung wala pa ang Ginoo, wala pa akong gisalo siguro sa mga holy angels, siguro wala na ko karon. So tungod ana, murag ako yung gihuna-huna ba nga, ang atong kinabuhi, dili good, kanang uncertain bita, wala ta kahibaloan sa ito as sa unahan. Pero ang Ginoo lang nakahibaloan na tanan. So, sa atong pagkinabuhi, atong yung kanang whatever the best nga atong mahimo sa atong isig katawo kun unsay atong mga mabuhat sa adlaw-adlaw nga pagbuhat sa kabuton sa Ginoo ato nang buhaton kayo abi ta kay balo kun unsa ang moabot usab sa sunod nga ugma sa ugma mga kaugmaon nato wala gyud ta nahibalo. So ang present time gikinahanglan gyud nato nga atong buhaton unsa ang kanang kabuton sa Ginoo. Nagpasalamat pud ko sa mga carpenters, isa ana ang church elder og sa inyo hatanan. Nagpasalamat po mi sa inyo ha nga gigamit ninyo ang inyong panahon nga makatabang mo sa pagbuild sa ilang balay kanda nga mga buhat makatabang po na sa ilang nga ma-encourage sila pa nga wala sila pasagdi kitabangan sila og mao na ang gusto sa Ginoo atong pagabuhaton samtang naapatay panahon sa pagbuhat ni ana, di ba? So manghinaot lang ko og mag-ampo mi alang kaninyo nga unta ang Ginoo magapanalangin kanunay sa inyo o sa amo apo dinhi nga hiusahon ta sa Ginoo sa pagbantay. So
mo na siya nga akong ikasulde sa pagkakaroon. Sa next, akong paningkamutan nga makahimo ko sa pagkanta ni akong mga kanta nga ginakompose. Nagsugod lang ko ani after sa nahulog ko. So, usahay niyang kinabuhi abitaw, no? Kunun siya mga murag dautan unta nga mga mahitabo niya giliwas ta sa Ginoo na aday purpose na pailaing pa na paagi nga ang Ginoo maggamit na to kay wala man ko di man ko katrabaho ug dugay kaayo kay ako nga nabutang ani og kanang kanang murag siminto bitaw. So wala gid ko kaliho karon pa lang gid ko nakabalik og iglesia sa ukulele pero dugay gina kay naa may bali sa akong bukton duha ka buok dire dayon dinhi duha ka bali ang bukong. So dugay gid ko nakakas ni ang ako ang kamot ug unom ka semana hangtod karon naga pa physical therapist gihapon ko naagado ko sa therapist kay gina tambalan pa gihapon exercise aron lang gid mabalik ang kusog. So samtang wala ko makatrabaho, nagka-compose ko mga kanta na ako sa YouTube, akong kalingawan, aron lang yun nga. Na ay mga nabuhat na ako samtang dili ko katrabaho. So, muna siya ang stress akong kinabuhi. So, dili lang tamag ma-discourage kung unsay atong mga kalisod sa kinabuhi kay ang Ginoo na agyoy paagi nga dili gyudan niya pasagdan. So, mawala nga ako mga ikasulte karon nga kagabhion kay gabi man diri sa amo karon. So salamat sa inyong tanan, sa kay Richard, salamat sa imong pagcare sa imong mga anak ug sa mga carpenters. Salamat usab sa inyo hang mga time na nakatabang mo sa ilahang family ug salamat pud kay Anthony nga nakahimo siya sa nagpagamit siya sa Ginoo nga nag-take action good siya aron nga matabangan ang family nga nagkinahanglan jud ni karong panahuna sa mga tabang tungod sa mga kalisod nga ilang nahiaguman. Apan ang Ginoo maayo gyud dili ta niya pasagdan, di ba? So pagayo-ayo mo din ha. Thank you sa pagpaminaw.